hinaot Gros. Magmalipayon ka sa atong bakasyon. Nagbalitayan sa siya. Ay, Gros, ikaw yun ang ako. Kahayag Gros akong kinabuhi. Aros, bubakasyon ta Ros. Adto ta sa Cebu, lapu-lapu bakasyon Ros. Magsakita ning barko. Ito man nagod akong pangando siya. Kamakasakay ko sa barko. Sige Ros. Hindi ko kapabuhi ko ani. Jack no? Ay, kablak ka. Kalaw. Naarap sa mong kiliran. Magkinaunsa magani. Di yun di ka pasagdan Ros. Ikaw ang ako kinabuhi. Ikaw ang naghatag. Kalikon o kusog na ko. Di totoo yan. Ano ba siya? Kasi hindi dahil mo siya. Ano? Hindi ka ngayon, anak. Di man ako ngay Ros. Ako na may masungay ni mo. Bawa ka, grabe na ako mga sungay. Nga Ros. Huwag na malipong. Ros, ang barko na pandol. Ros, Ros. 3 hours later. Jack! Ros, Pugnaw ko, Jack! pagpuntahan lang Ros. Jack! Ros, Mami! Gitog majutik ka. Kasi magkinaunsa pa. Ros. Ros, makinunsa. Ayaw pa sagdi. Imong ko galingon Ros. Ano ba ginaanak, Jack? Naara ko. Manggawas ng duha din hikitan tuwa nga buhi. Walay mawagta nga. Usa natin, Jack. Jack, ayaw nagkamatay, Jack. Gat. Bapa ko mamatay Ros. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Kapagtis na kong unlod pa. Kira Ang buang, mali ka. Abin, nagkatay na ka. Ay, mag-inana ha. Sige, ni joke ni ato. Ano rin? Jack! Ros, bahalag na kinaunsa Ros. Mag kuyog gihapon ta Ros. Oh, Ros. Hoy, nag-asa na mo rin? Nagibutang ni Repokot. Saan na pagkakuha na mo din eh? Ay, mamalin na Saan? Matao na aray mo din eh. Supo na sila. Oh, tara, malinta.